Adlaw nga Martes karon mga kaigsuunan. Petsa 15 sa bulan sa Hunyo tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo kapitulo 5 bersikulo 43 ngadto sa 48. Si Jesus miingon ngadto sa iyang mga tinud-an, "Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang inyong mga higala ug dumti ang inyong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay gipili nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kon ang inyong gihigugma mao lamang kadtong mga tao nga nahigugma kaninyo. Dili ba bisan gani ang mga kobrador sa buhis nagbuhat man ni ana? Kun kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tao nga wala muila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit." Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw o Kristo.